mga dili katoliko bradsok, may sugon kayong nagwali bradsok og ni nangatake sa atong simbahan bahin aning pista. Kay matud pa nila bradsok, ngano kuno kitang katoliko sigig sa ulog aning pista nga gipahunong ni sa atong Ginoong Dios. Ilang gamiton bradsok katong naa sa Isayas, nag-ingon dito bradsok Isayas 1:13-14 nga nag-ingon ang Dios nga wa na ko kahimot sa akong kalag, wa ko mahimuot sa akong kalag kanang inyong pista. Ako nang pahunungon. Unya sa Amos 5 verse 19-22 nag-ingon gyapon ang Dios, ang inyong pista akong gikasilagan og wala gikahimot sa akong kalag, og adunay moabot nga kangitngit sa inyong kasaulugan sa inyong pista. Matud pa sa atong mga kaigsuonan nga dili katoliko bradsok, nga kita din katoliko gahi kuno kay tao ka ng ulo kay bisag gipahuno ng pista, sige gapog pista bradsok, palihog ko og pagpatinaw na bradsok. Salamat kayo Brad Carlo Badenas. Tino na sa Old Testament times daghang mga pangilin og pista nga gihimo sa tinuhang Judaismo isaulog sa mga tao, pero tungod sa ilang mga pagsalmot sa mga pagkapinanag mga superstitious belief o gadtong mga gihimo nilang kaygayunan sa kalawayan, mahugaw mga buhat, nasuko ang Ginoo sa masusa ka plato nga labihan kalamian sa putahe, limpyo kayo pero giwiktan og hugaw kayong ingno nato tibugol nga gibutang ibabaw gyud sa plato. So dili mukaon ng tao niya ludon ba, so pareha niya na ang ilang pista. So gipahunong sa Ginoo atong mabasa na sa kining Oseas 2:11, nasad sa Colosas 2:14-15 nga pahunungon ko ang inyong mga pangilin o pista nga gingon nga nahimong kapangdulan hinuon sa mga tao alang sa kalimpyo sa tuyo. Pero wa na magpasabot nga pahunungon ang pista. Kay sa 1 Corinto 5:8 mingo San Pablo, padayonon gyapon natong pagsaulog sa pista o pangilin. Dili na sa karaan nga pagtulunan o libadura, kundi libadura sa bag-ong tugon ni Jesus nga maong mayang balita niya. Sa ulugon gyapon natong pista. Onya sa buhat 18:21, bisan sa kalayo na ni San Pablo siyang panaw, pagsangyaw, pagpasabot sa kabililhon sa kaluwasan ug sa kaluwasan nga gidalit ni Kristo alang kanato. Gipaninguha ko nga magawali ako, moadto ko sa mga dapit nga wa pahinganli ang ngalan ni Kristo, aron dili ko makatukod sa ubang patukoranan. Matud pa San Pablo. Piliyon gid niya, ay ning dapit nga pag yun madunggi ang ngalan ni Jesus, o wa pa madunggi ang iyang pagtulunan. Matud pa San Pablo. Pero bisan pa niya na, kung itong basahon ng buhat 18:21, ningon siya diri sa iyang gipamahayag. Atong mabasa ni, og nanamilit ako kanila, nga nagaingon, kinahanglan nga ako sa tanang paagi. Importante kayang emphasis niya. Kinahanglan ako nga sa tanang paagi, makatambong sa umabot nga festa sa Jerusalem. Kinahanglan yun nga ako mutambong nining festa sa Jerusalem. Mga dagkong festa, Pentecostes, kining atonement, nga mga pista na nga tulukibon kayo sa kayuhan sa kalag sa mga tao. San Pablo, kinahanglan yun mutambong kuning pistahang umabot sa Jerusalem. So namistag yun San Pablo. Unya si Kristo sa nga itong Ginoo na sa San Juan City, 10 nga to si 12. Mayingon mga apostoles, magtutudlo, pangilin ron na kumpista sa balang siyudad, Jerusalem, mga tuta. Mayingon si Jesus, dili kumwadto kamulang. Pero sa nanglakaw na mga apostoles, si Kristo nang niyadto gyud. May kuyog sa kasaulugan sa pista sa Jerusalem, pero naginusara siya, dili sa pakigambahan siya mga tinunan. So katong paingon niya nga, pangadto mo, di kumadto, ngayang buot pasabot nga, dili ko mo sa ulog nini sa paging pakigambahan uban kaninyo. So naginusara si Kristo sa ulog yapon sa pista. Yan ang mas 1 Pedro 2:21. Nga si Kristo panig-ingnan, sumbanan,
Nga ato kayang Ginoo na mista, San Pablo na mista. Nya sa ulugon niya po na taong pista sa pag-unang libadura kung pagtulunan nga maong bayang balita. Mana the lives of the saints, kinabuhi sa mga santos, pistahan. Nya uban ng santos nga misa, mag-ablis sa balang kasulatan, bayang balita. Nya mga pagsubli, pagpasiklap sa balaanon o bayanihong kinabuhi sa balaan o santos nga gisaulog. Nindot kayo. So mo na nga dili sayo ang pagsaulog nato sa pista o kadang nanaway wa kay sila makabasa tingali sa kinatibukan sa Biblia nga dili absolutamente gipahunong sa Dios ang pagsaulog sa pista. Muna nga itong tubag sa pangutanan ni Carlo Badenas. Unya,